faithful love of the Lord. Mag-aawas ang tumang kalipay tungod sa grabe kamatinud-anon nga gugma sa Ginoo. Faithful ba ang Ginoo diha sa imuha? Faithful oy. Kinsa ba diri nga makaingon nga angayan higugmaon? Are you worthy nga higugmaon gid sa Ginoo because you are good? You are kanang wala kay sala. You are sinless. Wala kay nahimo nga sayo. That's why makaingon ka nga takos na gid kong higugmaon. Walay bisan usa kanato. Nga kun ang basihan kay nga ang pagkamatarong takos higugmaon. Tungod kay walay bisan usa kanato nga makaingon nga matarong gyud. Kay kung matarong ka igsuon, mahimong kawang ang pagpakamatay o ang kamatayon ni Jesucristo diha sa cross 2,000 katuig kapinda ang milabay. Nahimo katingaling matarong karon, it is because kay gimatarong ka sa Ginoo. Gipa ka matarong ka sa Ginoo mayon, mao nang nahimo kang matarong. Nahinumdumi ang Romans 3:23. Ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Kung maingon tag ang tanan nakasala, apil ka igsoon. Apil ko igsoon. Kita ang tanan. So kung ang basihan kaya nga to ang katarong aron ta higugmaon sa Ginoo, walay angayan kanato nga higugmaon. Pero gihigugma ta sa Ginoo og dili lang kay nahigugma siya nga basta-basta, kundi He is faithfully loves us. Gihigugma kita sa Ginoo. Grabe ka matinud-anon ang gugma sa Ginoo sa tuwa. Lamentation. Pagbangutan sa Bisaya, Lamentation chapter 3 verse 22 to 23. Because of the Lord's great love, we are not consumed. Saan daw nato sa Bisaya? Mas lami mo to Bisayaon kay masabtan yung tarong. Lamentation. Pagbangutan, Kapitulo 3, versikulo 22, ngadto na sa 23, ang pulong sa Ginoo, nagingon, ang gugmang walay paglubad sa Ginoo, dili gayud mo hunong, ang iyang kaluoy, dili gayud matapos, bag-o kini, matag buntag, dako, ang imong pagkamatinumanon. Kinsa may nagsultian si Propeta Jeremiah. Kailan mong Propeta Jeremiah? Si Prophet Jeremiah, gitawag kini og the weeping prophet. Why? Ano gitawag sa the weeping prophet? Because grabe ang persecution sa panahon sa iyang pagpropesiya. Grabe ang kasakit na iyang nasinati o ganay may